what if i-approach na pod ka again nga ikaw ang mag-represent sa entomology sa Mr. Agis? I think guro ma'am no kay siguro murag hunaon jud guro na kog tarong jud para maano ba kay what if dai no gusto ko mo appeal for the experience na lang pod Yes. for ano kay pag-abot biya og fourth year kay busy na di Oh. appeal so siguro ma'am i-consider guro na ko mag yes guro ko ma'am. Wow! That's good. So, I'll be seeing you sa UCC stage, ha? Puhon. Yes po. Pasalamat jud ko ma'am kay nahasa na pud ko sa amuang balay na manglaba, manglimpyo sa balay kay dili man jud ko ganahan jud ma'am na uga ang balay ma'am. So na akuha na ko to na batasan ma'am, nadala na ko diri. Pasalamat jud ko nadala na ko diri kay tungod lisod jud kayo ugaw gamay ang ano. So mo to ma'am, sige ko panglaba, ako ga panglaba sa kong own sanina kay Very good. Kay- When? Kano sa ka nag-start nga ikaw nga ang galaba? ako gabal since grade 1. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Welcome sa ato ang Kinabuhing CMU1. Kani nga programa magahatag kaninyo og idea or impormasyon kabahin sa unsa gyud ay ang kinabuhi sa usa ka tinun-an sa Central Mindanao University. Mag-ubantahang tud alas 5, kini ang inyong host ni ini nga program, LG Iman Aninayon. And karong hapuna live actually ato na kapila na pud ni na cancel nga interview, but finally this time ato na gyud siya nga makauban live sa DXMU FM, usa ka second year Bachelor of Science in Agriculture, major in entomology student diri sa Central Mindanao University. Og sa ako pang giingon din ha sa ato ang caption nga taga Davao City man siya, nganong diri gyud siya nagpabukid, nganong diri gyud siya sa Bukidnon nag-eskwela. So live karon nga atong makauban si Franco Miguel Lamban. Hello Franco. Hello, ma'am. Good afternoon. Good And finally you're here. Yes, ma'am. Yes. Sorry. Oo, it's dugay na Dugay, kaayo. dugay Ato ka. na ning na-schedule pero Yes, tungod pod lagi kay sige taga ay either mag off air kay na ay brown out sa transmitter, po. and most of the time kani lagi atong ka-fluctuate ang atong kuryente. But anyway, imo sa nga shout out Franco kay for sure daga naghulat. Sige Franco, go. Shout out dahil sa kuang family sa Davao, sila Mama Liza May and si Sabiniano Lamban, sa akong mga igsuon og sa akong kuya na nasa laing bansa. Og shout out po dahil sa akong mga classmate karon na naa sila sa CMU, nagklase pa to sila ma'am kay ni diretso magugod rin ma'am kay nitawag ka ma'am. Oo. Shout out po dahil sa mga student ni Mama sa USEP, sila katong basta kamo kailan na mo tanan. Yusep Tagum. Joseph Tagum po, ma'am. Mabini Campus, Mabini Unit. Yes po, ma'am. Yes, sige Uy, si Mama nimo is watching actually sa live. Hello, Live Ma. ta sa DXMU FM 88.9. Naka-spell out nga DXMU FM, and also live po sa akong Facebook page. Anyway, sige Franco, sa ato namang nahisgutan no nga you are from Davao. Ano sa Davao? Ma'am, sa Tugbok District sa Green Meadows. Dool ra na siya sa Kalinan na ma'am ba. I see. Dool lang sa ang kanto na mo kay straight na siya padulong Bukidnon po, ma'am. So very accessible ra pod ay sa imuha paingon dinhi. Pero ngano tuod gyud nga diri ka sa Bukidnon? Actually, Jun, ma'am, kaning since bata pa ko, giingnan ako sa kong mama na duy sa CMU na kamuskwila, CMU niya. Ako bata pa man ko, wala pa man pug ko kabalo asa na CMU. Uh-huh. So sa as a kid, need man jud na to mag-follow sa tong mama. Mo lang man pug ko. Kanya sa kadugayan dito na ko na patong pagdako na nako. Dito na ako na-realize akong gusto jud na profession, which is veterinary medicine. And kato na time gisearch nako asang mga school na available sa veterinary medicine. Ang akong nakita lang jud na school sa Mindanao kay duha lang jud, which is CMU ug ang USM. Okay. So
moto na realize po nako na bantog sige ingon akong mama sa CMU ko mag-school kay tungod dito po day akong goals gusto na Gusto nga course. which is Sig- Pero nganong si mama gusto gyud sa CMU? Tungod kay Kay- unsay rason ni mama? ay siguro kaning nadunggan na guro niya ang school before guro ma'am no kay guwapo man jud guro ang CMU sa una pa like consistent na jud ang CMU Pero si Mama Liza nag-graduate adapit sa USM. USM Kabakan. Yes po, USM Kabakan. I see. Pero nganong so wala siya nag-share gid sa imuha nga sa CMU Kakay, ana, di ba namang sumpay sa CMU Kakay? Kay naa dito ang VetMed na imong gusto, dito na siya Pero naman po sa USM. Pero dili siya gusto dili siya gusto okay. daw. Kay tungod dito man good siya nag-graduate. Sila both sa kung mama magpapa. Papa. So dili sila gusto na kanang dito pug ko mo graduate sa school. Gusto nila lahi na pod. So moto diri ko gipaskwela sa. Nya gusto po nako diri mo eskwela pod ma'am. Oo. Wait lang, nakay fans si Obriel Bless Fernandez. Hello Franco. Hello. Lambanog. O sa Lambanog? Kay mo apelyido ginabutangan yes, nilang sumpay. Yes. From your BSA 2 family. Yes. Classmates nimo? Yes po, ma'am. Hello. Okay. They're watching si Obriel and your classmates. And si Ma'am Liza, yahanggi pang shout out si Sir June Magdato, Dr. June Magdato, and si Professor Christy Folioso Oanes. Hello sa inyo hatanan din ha sa USEP Tagum Mabini Campus Mabini Unit. Sige, VetMed ang imuhang una gyud ay Yes, nga course. What happened? Why entomology? Unsay journey din nimo pag-enroll diri? So, tung pag-enroll jud nako, nag-take ko og CMU CAT back in Davao. Wala ko ka pasar jud sa Simukat. CMU CAT. Like Oo. wala ko ka sa ilahang Passing score. sa VetMed. Oo. And Sa VetMed. Sa VetMed. Wala ko kaabot sa ilang require na. Pero ni pasar ka sa Simukat. Yes po, ma'am. Okay. Pasa ko sa CMU CAT. So that's why nawadaan ko gana sa kung kay wala lagi ko kapasar. Oo. Tapos moto gayat ingnan ko ni mother na mag-take na lang kaglain na course which Okay. is agriculture. So una dili jud ko ganahan og agriculture jud ma'am no kay lagi si Tiboy lagi nya wala ko na andan ba niya. Dito na ko na-realize ma'am na both day na ko parents kay ni graduate og agriculture. So that's why Kasi field ni mama? plant pat. Plant pathology. Yes, po. Okay. Para sila field sa akong sister, sa akong manghod. Dayon, si papa nimo is Plant pat po. both gid Both sila sila. plant path. Then why not plant path? Why entomology? Ma'am, kay based sa ako ang gusto jud na course is VetMed. Unya, wala man ko kapasa sa VetMed. So nangita ko kanang mas closer pa sa VetMed which is ang entomology kay study Or of animal science? sa Wala animal nimo- science. Sa animal science puno-puno po ilang slots po. Yes. Kay Halinon, di ba? Nya moto wala naman ko choices which is entomology na lang ang pinaka-closest jud sa animals. Like gusto jud ko take care of animals. So moto entomology akong So entomology. So kumusta ang entomology? You are second year. Yes. Second year na ka and pa-end na ang semester, Yes. meaning pa third year na ka. Kumusta so far in 2 years sa imong stay diri sa entomology nga department? Kumusta ang intom? The first year lisod jud siya mag-adjust ma'am no kay lagi malayo sa pamilya lagi no, layo nya. First time ba nimo nga nakalayo ka? Yes ma'am, first time na. Ka nag-high school? Sa Davao lang po sa Dapita. Philippine Women's College of Davao. Okay. So doon ra sa inyo ha. Layo-layo ra pud siya gamay. Pero everyday ka gauli? Yes po ma'am. I see. Everyday ko gauli. So first time gud nga nalayo ka nga as in layo jud ma'am. Oo. Kanang So first, going back to your first year. So going back sa akong first year no kay lisod kay mag-adjust kay wala kay friends ma'am nya. Kanay Wala kay classmate nga nag-enroll diri? wala jud ma'am like wala koy start new jud ko life like wala koy Okay. kaila masking kaisa na. So moto maglisod kog adjust kay wala koy kastorya nya. Maglibog ko sa ilang sinuryaan kay lain-lain biya ang mga tao diri ma'am no. Moto kay naka-friend man kog isa si Julian Miguel moto na gaan-gaan ako ang first year bamba. Kinsa si Julian Miguel? Penuela.
From? from entomology. Classmate ako, ma'am. Pero taga-asa siya? Taga Bukidnon. Diri. Sa Valencia City. So, siya imong nailhan diri? Yes, ma'am. Siya akong first na kailan. Okay. Mo to, ma'am. Siya po yung nag-introduce sa quadri. Laglaag mi sa Bukidnon, ana-ana. So, dito, nagkahinay-hinay, nagka-friends mi, nagkadako among friends, sila Aubrey Bless, sila Charisme, sila Kate. Mo to, ma'am, bearable lang po ang life sa SEMYO hantod sa second year na. Sige, so kumusta man ang entomology nga course? Ang entomology, lingaw man day siya, ma'am. Sa una, mahadlok jud kog kanang uk-uk or kanang grasshopper nya. Need man namo na sa mong subject which is kay mga insects yes man, di po, ba, ang ma'am. inyong gina-deal? Crapsay namo na subject mo to kay tungod ato, ma'am, kay murag nagkabuild ko og ma'am, na di na ko madlok ana na butang ma'am panal. Dito po na lingaw ko dito, ma'am. Nalingaw jud ko dito tinuod jud. By the way, si Ma'am Christy Folioso Owanes is watching. Hello daw, Franco. Hello, ma'am. Ingon siya, hi Kuya Franco. Yeah, hello girl. Hello Ma'am Christy. And si Mary Jane Matiliosa Mapula. Hello Dudoy. Hello, Ganun tita. Dudoy. Dudoy imuhang Dudoy po. nickname Dudoy. sa inyong family. Yes. Unsa tawag sa imong mga classmates diri sa imuhang? Actually, ginatawag ko nila Franco Franco. or Miggy. Miguel. Oh, okay, Miguel man. Yes po. And si Miguel Pinuela. Hi, Kuya Franco Lamban, Entomology represent. Ay, si Miguel, muna yung mention. po, ma'am. Kaya pareha mo, di ba? Yes, Pareha mo ma'am. og second name. Second name ba niya ang Miguel pod? Yes, po, ma'am. Yang first name, Julian. Julian Miguel. Unya, ikaw Franco Miguel. Yes, po, ma'am. Sige. Ingon ni Ma'am Mary Jane Matiliosa Mapula, so proud of you. Saw you on TV. Thank you, tita. Sa TV sila nag-watch Yes karon. po. Actually, get well soon po kay tita, no? Kay gikan po siya surgery sa iyang tiil. Nagikan siya na hospital. Oh, get well soon po, Ma'am Ongoing iyang MJ. recovery po. Karon. Yes po. Sige. So far sa imuhang pagkuan diri. Wait lang, D Lamban kisa si D. Ate na po, ma'am. Pinakapanganay na mo na ate. Pila mo tanan tuod nga igsuon? For me, kaigsuon po, ma'am. So, Duha ka eldest? lalaki, duha ka babae. Which is, ang duha ka girls is the eldest and duha ka boys is youngest. Kato ingon nimo nga nasa abroad, kinsa to? Akong kuya, ma'am, si Kuya Marcus Frank Lamban, seaman mong good siya. Gisundan nimo. Kanang gisundan nimo, Yes. meaning ika third. Ika-third siya po. Ikaw na lang nag-school? No po, ma'am. Bali, duha mis akong ate. Kay, actually, human na mag-eskwela akong ate, but nag-proceed siya ng medicine. Yeah, ma'am. I see. Sige, wait lang. Si D Lamban, Ate D here, so proud, artistahin kaayo, oy. Yeah. Sige, kumusta so far imuhang kanang kinabuhi diri? Unsay memorable experience? For me, no, akong pinaka-memorable experience is tong nag-mid-year ko. Kay, Mid-year karon lang nga mid-year? karon na mid-year. Nag-take og mid-year. Okay. That was, unsa man ang mid-year? Nag-start tong May, after May, June. Kato nga time. Yes. po, Okay. mid-year. Dito, ma'am, kay nalingaw jud ko, ma'am, no, kay nami culmination, ma'am, ba, about sa akong classmates. Na hands-on me about sa pagtanom, manana, take care po mi og mga animals dito sa RDE, which is RDE katong didto, no? Dito Likod po sa likod sa likod ani dairy. Dairy, I opo. see. So dito giday tanan. Dito may magud pud akong manghud karon. ay bali sa mo, ma'am, kay dito rami kay tungod nami ginaalaga na tanom dito, ma'am, ba? Yes. Amuang need para makapasar sa mid-year. Mm-mm. Yes po. Sige, so what happened? So, kato, ma'am, no, nalingaw jud ko, ma'am, no, kay na-enhance sa muang skills dito sa about sa pagtanom-tanom. Nakasalamuha pud mi kay gi-merge man ang plant pot ug ang entom, ma'am, ba? Gi-merge siya. So, na-classmate nako ang mga plant pot pod. So, Nga mga second year also? first year pa sila ato. First ma'am. year, so, okay. mid-year man mi ato. So, nakaano pug ko, ma'am, ba, naka-create pug ko friends outside sa kuang so dito nalingaw jud ko sa SMU, ma'am. Oo. Tungod lagi kay
dili lang sa maka-learn ka, daghan jud kag ma-meet na new people pud ma'am ba, which is interesting pud kaayo. So muna ang so far makonsider nimo nga dili nimo malimtan sa imong 2 years dinhi. Napa kay mga ginapang apilan tuod nga mga organizations nga na or unsa imuhang mga extracurricular activities? Ano ma'am, actually nag-appeal ko as committee sa muang department, which is creative committee. So maayo ka anang kanang mag-edit. Mag-edit. Good ma'am. Okay. As a editor sa mga pubmat sa muang department, which is na mga event dito. Napon may gi-appealan unta nato na movie ay kaning music video siya mo na i-present unta sa acquaintance party sa agriculture. Ako po nag-video ato, ako part of ato, po kay kauban nag-edit, which is si Jasper Porcadilla. Siya akong kauban po dun sa pag-edit, nag-help me, ma'am ba. Meaning organization siya sa entomology? Yes po, ma'am. Sa second year? Alone or whole entomology course? Entomology course I po. see. Unsay pangalan sa inyong organization? Ma'am? CMU Entomological Society. I see. Wait lang, si May. Kisa si May? May... M-A-E ragid. si Charles May Brillo, ma'am. Imong classmate? Classmate po na. Ingon siya, ganon. Oh, ganon. Ganon. Yeah, and si Aubrey, correct daw. Oh, siya, correct. Kasi correct. Ganun, kauban mo dito sa kuan, dairy? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Same po mi si Aubrey, ma'am, kay taga Davao po na siya. Pero Okay. sila both, si May o si Aubrey, taga Davao na sila. Pero wala jud may nagkaila na ever since. Oo, before ka ni enter. Yes po. Ay, na mo nag-ila kay pareha mo course? Oo. Dito na mo na-realize na, uy, silingan man data, na mo ba? As Yes, in. ma'am. Dito na Wala po gid kay classmate nga nag-take sa Simukat? wala jud, ma'am. Ikaw lang. Ako lang jud, ma'am. The rest of your classmates sa high school, asa sila? Nagstay sila jud sa Davao. Most likely sa ilaha, ma'am, sa Davao lang jud sila nag-school. Oh. Sige, sa imuhang pag-eskwela diri, unsay challenging ni mga experience? Ang pinaka-challenging jud na experience lagi kay katokong ingon like malayo sa pamilya. Ka na. Oh. Kanang labaw magkasakit ka. Oh. Walay mo alaga si mo, ma'am. Ang challenging po kay kining dili man guro kanang like dili ko ka focus man ba ug wala ko'y makasturya na good guro. Yeah. Especially nga you are used nga you are surrounded sa imong family members. Yes po, ma'am. Mga friends na like kaila jud nako. Yeah. Moto, ma'am, nag-struggle ko sa kuha niya. Pero karon murag na Na-use na ka, naanad na ka. Naanad na jud. Si Joanna Vil Rubio. Yeah, nag-laugh siya actually, nag-laugh. Kisa si Joanna classmate. Barkada ya po na ko na Barkada. So daghan sila. Daghan jud. Hello day to Sir Roy Tangunan. Maayong hapon Sir Roy. At tangi kay akong i-interview po si Tracy one of these days. Kay dugay na sige na gaka-postpone, gaka-cancel nga mo ang interview also, just like Franco karon nga murag kapila na pud ni na-cancel ang among interview, but now na-realize na gid finally. Anyway, alas 4:30 na sa kahaponon. Ayaw lang da kuno i-ana-ana Frank kay murag mo reflect siya sa microphone mo kuan siya sa microphone. Mo detect ang microphone sa kanang atong movement diri sa ato ang table. Miguel Pinuela, mga Miguel talaga, mga gwapo. You are tall, dark, and handsome. Wala ba'y mga offers sa imuha nga mag-join kag mga pageant? Sa imong 2 years diri? Naaman jud siya, ma'am, actually sa Mr. and Miss Agis. gi-offeran ko sa muang department. When was that? Second year na ka? First year pa? Second year. Second year. na. Pila imong height? 5'9". 5'10", 5'9". Imagine, taas gyud kay ka actually. Gi-ask ta ka last time, di ba? Nag-uban man mi ni Miguel sa una. Sa una. Last month. Last month. So 5'9". 5'9". Unsa imong answer? Like, what answer? Pag-ingon nila nga ipa-join ka og Mr. Agis. At first, ma'am, kay nagduwa-duwa pa ko, ma'am ba? Like, kanang, mong good, ma'am. Actually, apil-apil man ko pageant sa una, senior high. Senior high niya. Na-realize na ko, ma'am ba, na ulaw man. Hantod karon nadala na ko tong kaulaw. So, that's why wala na ako gitik. Ang ko na. Nganong ulaw man? Unsa nahitabo adto? Actually, katong, senior
based na ko experience tong last na ko experience tong senior high school kay murag kanang napilitan ra man gud ko ato ulaw kayo sa kuan na part mo ba kay murag nagigayaga lang ko dito sa stage murag igo ra ko nag dog show dito ma'am. Oo. Yeah, mo to ma'am. So naghatag lagi kag lingaw sa imong mga classmates. Oh, yes ma'am, mo to. Nya, Unsa imong gibuhat didto nag? rampa-rampa. Oh, nga binuang lang. Oo, murag kog choy-choyan dito. Oo. Nya, mo to wala na kayo nako na ano ma'am ba. Wala na butang nako sa utok na mga appeal jud og mga pageant kay not for me jud kayo. As in, pero ingon si Jasmine Miles Untoy, heartthrob na sa classroom, Na, ma'am. heartthrob. Pila day mo mga heartthrobs din ha? Daghan mo? Actually mga mga 4 maguro. So daghan. Daghan. Oo. Ingon pa ni Joanna, Diyos ko. Ingon ni May, kahadlok ba? Pero wait lang. Oh, what if mag third year na magi ka Franco? What if balik ka na sad ka again? Kay considering no, you have the criteria manggod nga ma-meet nimo na siya ang pag-appeal o kanang diri na sa ta sa Mr. and Miss Agis nga pageant. What if i-approach na pud ka again nga ikaw ang mag-represent sa entomology sa Mr. Agis? I think guro ma'am no kay siguro murag hunaw-naon jud guro na kog tarong jud para maano ba kay what if dai no gusto ko mo appeal ba gusto ko mo appeal for the experience na lang po Yes. for ano kay pag-abot biya og fourth year kay busy na di na Oh. appeal so siguro ma'am i-consider guro na ko mag yes guro ko ma'am. Wow! That's good. So, I'll be seeing you sa UCC stage, ha? Puhon. Yes po, ma'am. Oo. That would be on next semester na, sa pag mag-third year na Yes ka. po, ma'am. Wait lang, second sem man ituod, no? Second sem. Second semester na ang palaro. I mean, Ay. pero ang Mr. Agis, second sem gihapon, no? Second sem Kay paingon man na sa Mr. Palaro good yes ang po. May selection. ang pageant, oo. Anyway, hello to JP Abunitalia. Hello, JP. We miss you here. Yeah, I saw you nga nag-comment sa akong live sa ako ang page. And naapog ka diri karon sa DXME-FM nga account naka-comment. Hello JP, I hope nga makauli na ka sa Pilipinas. Naapa ba ka sa US karon? Regards dai to Raxel. Yeah, and also ipa KMJS na. Oh, ingon si Jasmine. Okay, sige. Kaganina naka-mention ka nga challenging experience nga malayo. Syempre ka first time nimo nga nalayo. Pero ikaw as a person, ikaw as a son sa imuhang parents, unsa ka pag-abot diri sa CMU, unsa imuhang routine? Ikaw ba ang gapanglaba? Dito ba sa inyo ikaw ba ang gapanglaba? Ikaw ba ang galuto dito? Pag-abot diri ikaw ba gihapon ang gabuhat ana? Yes. Unsa imuhang kuan diri? So, Routine. tong first nako abot jud diri ma'am no. Pasalamat jud ko ma'am kay nahasa na pug ko sa amuang balay na manglaba, manglimpyo sa balay kay dili man jud ko ganahan jud ma'am na uga ang balay ma'am. So na akuha nako to na batasan ma'am nadala nako diri. Pasalamat jud ko nadala nako diri kay tungod lisod jud kayo ugaw gamay ang ano. So mo to ma'am sige ko panglaba ako ga panglaba sa kong own sanina kay Very good. Kay- When? Kano sa ka nag-start nga ikaw nga ang galaba? ako gabal since grade 1. Oy, talagsar gyud nga na. Oy, thank you Ma'am Liza. Congratulations Ma'am Liza. Kay maayo inyong pagpadako sa inyong anak. So ikaw ang galaba. Yes po. When ka nag-start nga ikaw ang galimpyo sa inyong house? I mean, Since- galimpyo na ka. Since bata pa jud ko ma'am ginapalimpyo jud mi ni mama kay si mama pod kay di Ikaw ang bunso lugar, Frank? Yes, ako pod. So ikaw ang youngest. Yes po. Ikaw ang unsa pa imong ginabuhat sa inyong house? Like ako kanang naiayuhonon sa balay. Ako yung mag-ayo. Driver nila. Kanya magluto usahay. Magluto ako tagaluto pod nila sa balay. Mo to ma'am. Unsa nga mga pagkaon po lang imong ginaluto usually? Usually sabaw, sinigang, nya adobo. Ana lang simple lang na lutoan. Karon diri sa CMU, ka nag-boarding house ka, nag-dorm? Nag-pad. Ay, nagpad. Sige. So, sa pad, galutuan ba ka? Or unsa imo ha? Kaning galutuan ko usahay pod ma'am, usahay pod kay kanang mga quick
quick lang na naluto lang like Oo. pancit canton na Oo. pero upat man gud mi sa pad. Oo. So usay kay mo ato akong mga barkada classmate Oo. magluto mi sa pad. Oo. Yeah, galuto mi og mga pagkaon na moang gusto. Kisa galuto. Usually si Julian Miguel. So kani si Miguel pod nga imuhang Yes. kaparehong pangalan, maayo pod magluto. Siya ang cook sa mga jud ma'am. Like siya jud ang nagaluto. Which is ako gatabang-tabang lang ko sila ha. Yeah, mo to ma'am. Uy, how I wish nga kung ma-okay na ang DXMU-FM, ma-interview po na ako na imong mga classmates. Yes ma'am. Katawa Sige. na actually si Miguel ma'am kay literate kay na how po kay na siya mag like broadcasting na siya sa una. Really? Sige, so Miguel, I'll be seeing you here. Yes, ma'am. Dapat mag-uban ta sa kinabuhi si MU1 and also kani imong mga classmates nga uban. Yes ma'am. Sige, extracurricular. Aside sa katong organization, nga imong giapilan kaning creatives. Wait lang, kano sa ka nag-start aning creatives? Kano sa ka nga na-discover nimo nga maayod ay ka mag-edit? Since ma'am, since grade 11. Tungod kay Tungod kay na influensyahan po ko sa kong ate ma'am, si Ate Dandan, which is the second daughter. Oo. Nakapangalan. Kay maayo pa siya. IT siya or unsa? No, siya medtech siya ma'am. Medtech siya niya. Siya to nag-proceed og medicine. I see. Maayo siya mag-edit-edit. Yes ma'am. Kung sa usually gina-edit nimo? Usually akong gina-edit ma'am kay mga videos na ma'am, like cinematic videos. Through unsa imong app? Through CapCut lang. CapCut lang. Yeah. Nabay other nga mga maoy kaysa una ang ako mga nahibaon mga Adobe mga Yes, no. yes. Karon CapCut gid ang pinaka paspas. Like pinaka-barato guro ma'am. Barato. Dali ra matunan po. I see. Simple lang siya na Pero if kining advanced na jud imong knowledge na pwede ka mag-Adobe or mo may recommended jud sa mga Oo. sa mga experts sa mga editing. Sige, so aside from editing, unsa pa other nimo nga mga extracurricular activities? Sa school, Oo. I think wala na kayo ma'am kay So more on nga na more ka. on lang jud kay- Wala ba kay plans nga mag-join og kanang kung sa palaro pa, 'di ba, aside sa kato Mr. Agis. Wa ba kay mga sports events nga imong giapilan? Kay syempre you are tall. Usually pag ingana nga mga kataas, basketball, volleyball, mga ball games. Yes po. Actually ma'am I'm dili kay ko into sports. Like dili kay ko into active pero ga-run ko. Okay. Athletics. Usually ga dagan-dagan lang good as exercise. Oo. Kanya more on jud ko ma'am, more on music ko. Music. So are you singing? Gakanta no. ka? Gamay lang ma'am. Gamay lang. Unsa nga gamay? Like, Wait lang, alas 4:40 na Dili. sa kahaponon. Unsa nga kanta imo usually ginakanta? Ma'am? Kiniyang pop or mga metal rock. Yan. Sa pop, unsa nga usual, kinsa nga ka na singer? Adam Levine. Kisa na? Sa Maroon 5. Sorry. Unsa mga kanta niya like? Like, My Heart is Stereo Heart. Stereo. Yeah, like, international. International, more on mga international Yes figures po. ang imo ha? Yes po. Wala kay local? Local, mga ma'am, like, puros rock. Like, mga Kimikaze, Parokya ni Edgar, Kush, Hale, yan sila ma'am. Kaya di ba bago lang na iniadto sa Kaamulan si Si Bamboo. Bamboo. Ni adto ka? Yeah. Wala ko kaadto ma'am kay mao lagi tong gipauli ko ni mama kay na emergency sa balay. So wala ko kalaag. Gi-invite ko sa mga katuto nga time. Saturday to no? Uy, Saturday ba to or Friday? Thursday. Ay, Thursday. Nga ma'am. gitawagan ti ka nga Yes, uli ma'am. ka. Wait lang, ingon pa ni Jasmine Miles Untoy. Chef yan sila. Oo, chef. Si Aubrey Halamay. Si Jasmine, nadamay na ang all. O, madamay gid mo tanan. Damay. Ma-interview kita mo puhon. Pag ma-okay na ni ang ato ang station. Sige, usa to ato ang topic. Singing. Sige. So, more on sa local is more on mga rock. Yes po. Pero pag national pop, Pop, yes po. unsa nga kanta usually ginakanta nimo?
Ay, like, dili man jud ako ga kanta, ma'am. Oh. Like, more on instrumentalist ko, ma'am. Unsa man gina-play? Keyboard. Keys. Yes po, ma'am. Keys, guitar. Guitar, unsa nga guitar? Electric guitar. I mean, lead. Unsa man ka? Ikaw rhythm ang lang, rhythm. rhythm. Yes. Unsa kalahian pag rhythm ra ka og sa lead? Bali, siya ang ano, ma'am, gahatag o kanang live sa lead. Sa lead. Sa Bali, lead. siya ray ga buo sa music, ma'am ba? Oo. Control lang. That's why nga no? naagi dapat ang rhythm, no? Yes po. Usually pag mga Battle of the Bands. Pero naka-join na ba ka Yes, ma'am. og Battle of the Yes Bands? po, ma'am. Dapita. Dili. Not here in CMU but Davao. during high school During years. high school years. Unsa ka? Unsa mo gi-play? Keys. Keyboard. So keyboard. Battle of the Bands Yes yun. po, Battle. Ngano wala na nimo diri sa CMU gi pakita? Like, ano, ma'am, like, wala lagi, ma'am, na baguhan jud ko, ma'am, ba niya. Murag nag-start po akong life, ma'am, niya. Wala po ko'y equipment, ma'am, na maka-join po, ano ba. Wala ko'y sariling keyboard. Oo. Wala ko'y sariling- Kaya usually pag mo appeal ka dapat na kay own instrument. nga instrument. Yes po, ma'am. Pero naka-mention ka mahilig ka og music. Yes po. Pwede ba ka maka-render og isa ka song for everyone? Ay, wait lang. Wala niya gi-mention sa magluto sa balay. Ingon si Aubrey, unsa na? Wala ka niya gi-mention Huh? sa magluto sa balay. Si May, Si May. Siya, ma'am, galuto na siya, ma'am. sa inyohang boarding house. And also si Kyle Agbalog, Ginoo, ni kanta siya. Kinsa si Kyle? Ano, ma'am, friend po na ko sa, ano, ma'am, friend ako sa classmate na ko. Classmate gihapon nimo. Sige, unsa nga song if ever naka-internet Siguro. or kanina lang imuhang gamito ng ako ang internet. Sige, unsa nga song kantahi sa mi Franco before Wala ka ako. mag-end. Dili ka na lang gud imuhang usual nga ginakanta nga, wait lang ha, iduol nako diha. Usual nga kanta nga imuhang ginakanta-kanta sa balay. Okay. Sige, i-search lang diri end. La. Okay. Pwede rin mo diha i-play. Sige, ma'am. Sige, atong paminawon guys. Si Franco. Usa ka song. Kaya actually, kanang ingon pa niya, dili kuno ka siya gakanta. Pero tanawon na to, og dili bagid kaayo. Kay basin di naay potential si Franco. Kaulaw. Nga mo kanta, nga pwede na to mapa-represent sa mga singing contest diri sa CMU. Sige, ma'am. Sige Frank, go. Unsa na nga kanta? OPM. OPM. Like, slow lang. Sige, yeah, OPM. Unsa na siya nga song, title? Ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Okay, that's by good. the first circle. Okay. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Hindi ba nila alam? Tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Yan lang, ma'am. Nga naman, nga nung imong giputol. Baulo ko, ma'am. Tungod ka, aha ka usually ga kanta, Frank. Tsada kag tingog. Dili sa pagkuan ha, pero you have the voice. Yeah. Actually, kanang mga ano, ma'am, mga bar, nagagig mi sa mga barkada before. Sa Davao? Sa Davao. Pero ga kanta gyud ka, ikaw ang ga kanta. Ano lang, ma'am, kanang second lead lang with, ma'am, like
magsagol sa Second voice. Second voice. So that means kabalo ka kay you know what, dili tanan kabalo mo kanta, kabalo mag second voice. Meaning you have the hearing Oh, yes. skills. Kay kana kung pag dili magud ta kabalo mo second voice, meaning dili kay ta nga ka versatile nga singer, di ba? Dili na to masingit na Yes, so dapat you should know how to, you know, kanang imo bita i-mix ang imong voice sa original nga singer. But ikaw, you know how to listen. Maayo ka kay maay ka mag second voice. Why not imo nang develop ka na nga talent? Diri sa CMU ha? ano ma'am, siguro ma'am no. Siguro pohon ma'am if nanakoy kwarta na makaapil-apil ko banda ma'am kay tungod na nakoy own equipment na ko ma'am ba. Aya. Uy, hello Mama Liza. Oh, napadungog-dungog na bidiri Mama Liza. Oo. Pero anyway, sige, going back sa imong life diri. Unsay imong study habit sa imong pag-eskwela diri sa CMU? Unsay imong mas effective sa imong kuan ni? Effective ni sa ko nga study habit maunang kaya na ko nga mapasar ang akong mga subjects. Siguro ma'am no kay akong study habits jud ma'am kay maminaw og music. Maminaw og music habang So, while nga ga-study ka, Maminaw. na ay music dapat. Opo, ma'am. Unsa nga kind of music? Mellow? Rock? Usahay kay classical ma'am. Pwede mellow, pwede classical Oh, like mga oh. choir or Oh, piano. oh. Oh. Piano. Like gusto man jud ko magpiano jud sa piano man jud ko na ma'am. Like anak ko mo to ma'am. Kano sa ka nag-start og piano? 6 years old 6 years old ka nga nagpiano sa house first, dayon, ang first exposure. first exposure jud ma'am kay sa simbahan sa church na mo before unya ang pinaka biggest jud na exposure jud kay sa senior high pa dito pa nako na develop senior high Nga mo play, amo ko nagig ka mo perform na gid Perform jud ka. ko on stage. So sayang ang imong talent, nga wala nimo na Wala ko pakita na- diri. yes po ma'am. Oo. Going back to your study habits, so while dapat nga na ay music, okay ra ba ka mag-study nga daghan mo or mas maka-focus ka ikaw ra isa? Okay ra po sa ko ma'am na ako'y kauban ma'am no kay maka-share me about sa mong thoughts sa pag-study ma'am. Oo. Nya dili pud boring ma'am ba na wala kay kastorya na. Oo. Time of the day, unsa effective nimo nga gabi, mag-study? ma'am. Gabi. Like Mga 8? mga 10. Ay, late. Late ma'am. ngano man? Like siguro ma'am no kay mas paspas ako ang utok gadagan basta late night na unya. Mas paspas na ko ma-remember ang mga ma'am ba, mga basahonon nako ma'am. Oo. Unya siguro pod kay pagka human guro na kog study gamay gress nya mata dayon Oo. school na. Oo. So ma-remember dayon fresh pa sa akong utok ma'am ba na bantog late ko gas study kay fresh pa sa akong utok pagkabuntag. Oh, so mo na nga effective siya sa imo Effective so sa ko. far until now. Yes po ma'am. Kumusta imong mga subjects? Naa ba kay ginaapas nga grado? Na ba kay standard nga giset sa imong self nga dapat I should graduate with Latin honor? Siguro ma'am no kay na stop guro na siya ma'am kay tungod lagi kay gusto ko mag-shift. Unya gi-advisean man mi na kung shifty ka dili daw ka cum laude or Latin honors, di ba? If mag-shifty ka. Oo. So gi-give up na nako na thought. Pero paningkamutan ako dako akong grado kay para maka-shift ko or maka-graduate ko Ano na mo shift ka? Shift into? GetMed. Mo shift gid ay gihapon ka? You are still planning? Yes, I'm planning for shift. Kay gusto gid nimo nga mag-vet. Yes, ma'am. So okay lang sa imo mo graduate ka after pila ka years. Yes, ma'am. So when are you planning to shift? Siguro, ma'am, this Karon na this coming. So next nato nga kita vetmed na siguro ka. So, Muna imo ginapaning kamutan di yes po, gyud ma'am. karon. Yes Mo po. imuhang mura og goal na ko Oo. na maka-shift jud. Dili pud sa ko para pud sa akong family. ngano man. Kay tungod gusto po pud nila ma-vetmed like na-vetmed sa family, ma'am ba. Tungod kay Kay tungod kay gusto po na sa akong father before. murag iyang pangandoy nga wala na Pangandoy, tuman. Wala na tuman. What happened? Tungod lagi sa kalisod nila sa una kay taga Cotabato man sila. Unya dili nila kaya ang vetmed mo tong nagpaubaya na lang pud si papa. Oh, lagi kay dugay magud mo graduate no. Anyway, alas 4:51 naman di ay dili ra matagdan.
Kumusta ang heart ni Franco diri sa CMU? Naabay someone nga nagpa-inspire kang Franco Miguel sa CMU? Wala sa CMU, ma'am. Wala sa CMU Wala but sa- in Hometown na ko, ma'am, sa Davao. aware si parents Yes, that you ma'am. have this special someone. Yes, ma'am. How long? Actually, nag-start for 7 months na may gatok, ma'am. Nganong gatok? Meaning? Like, ano pa, ma'am ba? Kaning... On the process pa? On the process You're pa. still courting? Yes, ma'am. Okay. Asa ni mo na-meet ni siya nga girl? Actually, schoolmate ko ni siya before, ma'am, sa Philippine Women's College. And then, dito, wala pa na ko siya nakaila niya. Katong, this, lang, ma'am, tong first sem, second year, dito na ako siya nakaila through my friend of friend lang, ma'am. Yeah, dito may nagka-storya-storya na, ma'am. Dito po na ko na-realize na crush daw ko niya before. Oy, so na yung mga mutual Yes, ko ande. Normal na day gyud na karon nga mag-open up ang girl nga oy crush te ka before. Yes, ma'am. So okay na sa mga boys. I think, ma'am, kay, like, okay, education. I mean, unsa impact sa boys pag moingon ang girl nga oy crush ba te ka before? Ma'am, kanang ang lalaki, ma'am, na siya nga, wala man ni mo giingon, wala man ni mo giingon earlier, kay mas matagan pagurog chance, ma'am, ba? If giyan. Pero wala gid pud ka nakakita sa iya. Wala ni mo siya napansin before during high school years. Kahit nga busy lagi sa ma'am, banda-banda. Na may effect? I mean, sa imuha nga case kay for sure lahi man gyud sa matag lalaki no or matag tawo. Pero para sa imuha once nga moingon ang babae nga crush bayat tika. Like kung karon, halimbawa na girl moingon, "Uy, Franco, crush bayat tika." Unsay effect sa imuha? Siguro, ma'am, no, fluster guro ko, ma'am, no, ay kuya, ay unsa kaya Ganong yang crush, oo. naka-crush siya sa ko, unsa kaya ko gibuhat, wala ro man guro. Siguro ma-appreciate guro na ko, ma'am, maulaw lang jud ko. Maulaw lang jud. So kung if naa ba na karon diri sa CMU? Kay kung sa inyo nga generation it's normal na nga mag-open up ang girl nga oy crush ti ka. What if naay nag-open up? Naa na ba na nag-open up nimo? Oy crush ti ka Franco. Naa na, ma'am. Unya mag-meet mo kad bisan asa sa College of Agriculture halimbawa. Unsa imong feelings pag magtagbo mo? Siguro, ma'am, no, kay ulaw kanang kabalo jud mo sa inyong maulaw kag sugat sa iya, ha. Pero mutagad yapon na. Pero never na nimo gina-take advantage. Never Na crush ko niya. nga crush ka niya. So sige, ako kaning i-court. Kay taas akong chance nga iya kung mag-yes siya. Wala na ko na ginatake na chances, ma'am. Kay it's either manggot if crush po na ko siya. Mga ingon kung mutual, mutual po reciprocated ang feelings. But if not, then respetuhon na ko. Crush ko niya, sige. What will you say pag maingon crush ti ka? Siguro, ma'am, ako. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you. Dapat ingon Yes, thank you. ma'am. Thank you din. Yeah, wala na ti time, Franco. Sayang kaayo. Message to yourself. How will you survive CMU? What would be your message to yourself to survive Central Mindanao University? Siguro, ma'am, no, maningkamot ta. Maningkamot lang jud kay lisod jud kayo. Labaw nagnapat sa poder sa matumama nya maulaw pa ta mga yug baon ana. Kaya ma'am, siguro, ma'am, tarungon lang jud og eskwela. Dili i-pressure ang self kay mao lagi mo na maka-bring down sa tua. O focus lang jud sa goal, ma'am. Maintain lang jud ang balanced life o ang imuang social life. Yes. God bless you, Franco, and see you around. Yes, There is a ma'am. CMU. Thank you, ma'am. And thank you also. Hello to Ma'am Liza, yung mama ni Franco. Na-meet na ko si Ma'am Liza last April 10. Murag April 10 to nakaanhi mo dire. And also, nakaanhi sila Ma'am Liza. And also, to Ma'am Christy Folioso Owanes, to Kuya June Magdato. Hello sa inyo din na sa USEP Tagum Mabini Campus, Mabini Unit. O sa imong mga classmates, salamat sa support sa imong mga classmates. Hopefully, ako silang makauban one of these days pag ma-okay na ang ato ang broadcast. Anyway, kauban na to again si Franco Miguel Lamban. Usa ka second year entomology student diri sa Agriculture
Agriculture, Central Mindanao University. So kini na lamang si LJ Iman Aninayon. Daghang salamat ug maayong hapon.